Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Sa kanimo. Karong adlaw, gawas nga Miyerkules ron sa ikatulong simana sa Paskos pagkabanhaw, gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santa Catalina sa Siena, Birhen of Doktor sa simbahan, or nailhan kay ni siya Saint Catherine of Siena. Usa ni siya ka tertiary member sa Dominican Sisters, dili gini siya madre, ug namatay ni siya sa edad nga 33 anyos. Pareha silang edad ni Kristo pagkamatay, niya bisan pa man ani nakakabot siya og taas kaayo nga kasantos og dako nga contribution sa simbahan, maong nasanta siya nga naay titulo nga Virgin and Doctor of the Church. Modelo siya nato labi na sa mga lay persons unsaon pagkabot ang kasanto sa kinabuhi, taliwala sa daghang mga kasakit, kalisdanan o kakabus. Busa uban kaniya atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghimo ka kang Santa Catalina nga midilaab siya sa Dios non gugma diha sa pagpamalandong sa kasakit sa Ginoo ug sa pag-alagad sa imong simbahan, itugot nga sa iyang pangaliya ang imong katawhan iniusa sa misteryo ni Kristo, magmalipayon kanunay diha sa pagpadayag sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana gayong adlaw nagsugod ang mapintas na paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang mga magtutuo gawas sa mga apostoles nagkatibulaag sa mga lalawigan sa Judea ug sa Samaria. Gilubong si Esteban sa pipila ka mga taong Diyos nun ug nagbinatay sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Sa laing bahin, naningkamot si Saulo paglaglag sa simbahan. Gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtutuo, lalaki ug babae, ug gibalhog niya sa bilangguan. Apan ang mga magtutuo nga nagkatibulaag ngadto sa nagkalain-laing dapit, nagsangyaw sa mensahe. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Felipe sa dihang nakabati sila kaniya ug nakita sa mga milagro na iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagpusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios.
Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Singgit kamo nga magsadya ngadto sa Dios. Kamong tanan dinhi sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaon na kadayganan. Ingna ang Dios. Pagka makataha sa imong mga buhat. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok yuta magsimba unta ug mag-awit o pagdaig kanimo. Mag-awit unta sila og mga pagdaig ngadto sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios. Ang iyang makataha nga buhat dinha sa katawhan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Iyang gihimo ang dagat nga yuta nga mamala. Latas sa suba nangagi sila nga nagtiniil. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagamando siya pinaagi sa iyang gahong hangtod sa kahangturan. Ang tibuok kalibutan musinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Giingon ko na kaninyo nga nakakita kamo kanako apan wala kamo mutuo. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako, ug ang moari kanako dili ko gayod isalikway. Kay nanaog ako gikan sa langit aron pagbuhat sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug dili sa kaugalingon kong kabubuton. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan nga iyang gihatag kanako, ug banhawon ko silang tanan sa katapusang adlaw. Kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan, nga ang tanan nga makakita sa anak ug mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing way katapusan, ug banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daghang ikaw, O Kristo. Gasigi patag sa ulog sa pagkabanhaw ni Jesus. Nya karon gi emphasize ni Jesus pag-ayo nga ang mutuo niya mabanhaw sad. Mao ni ang nindot kaayo nga kamatuoran nga kun ato lang yung dawaton di kita maratol aning kamatayon. Kamo ni tuo ba mo nga mabanhaw ra mo? Nya mahadlok pa mo mamatay dili na. Mao na katawanan nato no? Nituo ta nga mabanhaw pero mahadlok tang mamatay. Tungod kay wa gid ta mutuo nga mabanhaw ta. Muna nga ningon si Jesus, ang mutuo kanako mabanhaw pero ang dili mutuo dili mabanhaw. Nya unsa may timaan nga mutuo ta niya kanang dili na ta mahadlok nga mamatay. Muna dinhi sa atong unang pagbasa, kung tan-aw nato si Esteban, wa mahadlok mamatay. Gibato siya, batan-on pa sad ni siya. Unya ang ang mga sumusunod ni Kristo, mga apostoles ang uban, gipanglutos ni Saulo, kani si Saulo mao ni ang nahimong San Pablo, pero nagsugod ni siya nga manlulutos. Iyang gipanglutos og maayo kay siya may gapapatay ni Esteban. Aron gyud iya gyung pangitaon ang tanan, pero tanawa unsay gibuhat sa mga tinun-an ni Jesus labi na sa mga apostoles sama ni Felipe. Ang gibuhat nila nanagan ngadto sa laing lugar
Pero gasigig sangyaw. Sige silang sangyaw sa ngalan ni Jesus o nagsigig himog milagro nga ang resulta hinoon imbis nga sila gipanglutos kamo kung lutoson mo malipay mo dili kana bang gukuron yung kang maayo ba bisag asa ka padung gukuron yung ka kay ipadakop ka patyon ka malipay ta murag karon magigukod ta ni COVID bisag na natas atong balay, mask lang yapon, social distancing lang yapon, kay mura bang si COVID, mura musud, gid siya maayo, asa tapadong, lipay ta na, waoy. Pero tanawa ang mga tinunan ni Jesus nga gipanglutos ni Saulo, naghatag og dagkong kalipay ngadtos mga tawo, mabutang gibutang diri sa katapusan natong gibasa, busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Dito sila nanagan sa Samaria. Nalipay kaayo ang taga Samaria. Wa maratol kita kung bukuron tas COVID. Pag-igo yung COVID dito sa China, ratol na yung tibok kalibutan. Na COVID sa Amerika, tulo ka buok, sira na yung Amerika. Kita diri, usa ka buok, sira na yun ang Pilipinas. Nabang ratol na yun ba? Pero ang nagtuos Ginoo, lahi. Sa dihang giloto sila, o naana nila ang hulga sa kamatayon, naghatag lang yapon silang kalipay ngadto sa katawhan. Karon unsa may gihatag nga pagbati sa atong mga katawhan karon? Kita mga Katoliko unsa may atong gihatag nga pagbati ngadto sa katawhan? Kahadlok o kalipay? Kamo diyan na nagpaminaw aning ko nagtan-aw ani dias online o kita din hinjotay nga nanimba. Hapit na rabas sa tapat yan ni tingali. Unsa may atong gihatag nga kanaganing pagbati ngadto sa uban, kalipay o kahadlok? Asugod karon atong himuon nga kalipay. Nya unsaon man nato na? Hala, kan-a si Kristo. Tuo. Kay ang paagi di ay nga kan-o nato si Kristo mao ang pagtuo sa iyang mga pulong. Makao nato siya, nya musud siya nato, nya siya na mag-operate diri nato. Ang atong tanan nga buhaton makalipay na sa uban. Wa na gidili makalipay. Basta siya na mag-operate. Nakaron, isgutan na to jutay ning kinabuhi ni Santa Catalina o sa Siena or Saint Catherine of Siena. Karon daghan kay mag-uol basta daghang anak. Di ba? Mo nang amot kinsaron tawhana ka o kisa mga tiayuna nga nang ambisyon na moabot og 15 kabuk ilang anak. Napa? Wala no. Kita dinhi murag wa na kamo diha nga nagtambungan ni kuan des nyong balay. 15 ninyo diha ang nagsigig ingon kanindot untag moabot og 15 kabuk akong anak. Wa sa mga bag-o magtiayon karon wa. Pero kay bawo mo si Saint Catherine, Santa Catalina, pila ni sila ka managsuon sa usa ka ginikanan nga kabos, pobre nga ginikanan, pila ni sila ka managsuon 25 kabo. Siya ika-23, nya naam siya ikaluha nga mo ika-24. Ika-24 unya ang kuan ang kanini ang Hinoon ang 11 sa ilang managsuon nga matay. Sa atong 22 nga naguna, ang 11 namatay. Nya ang iyas ang kaluha, namatay. So 12 kabuk namatay. Nya nakamanguhod pag sila usa. Pag 2 years old niya, nakapanganak pag iyang ginikanan sa pinakalas, ika-25. Tanawa, kinsay pinakasikat sa anak nila, ang ika-23, na si Saint Catherine of Siena. Wa siya ka-eskwela. Wa siya ka-eskwela. Kaya wa man sila'y kwarta. Digin siya ka-eskwela. Pero 6 years old pa lang siya. Nagsugod na siya suwat og libro pinaaging sekretary. Kaya gidiktara naman siya sa Ginoo unsay angay isuwat og iwalis katawhan. 6 years old. Yun na nga na. Naabagoy imposible sa Ginoo. Kani pait kayo ng kahimta nga. Pait kayo ng kahimta nga 25 kabuk imong anak. Pero naghatag og kalipay sa tibuok kalibutan hangtod karon ang usas mga anak aning ginikanan nga 25 kabuk anak. Nakasulbad pagid ni si Saint Catherine of Siena sa dihang
bahig na mura bang nagkabahin-bahin, nagkaaway ang atong mga Santo Papa, ang mga cardinal ba kay mga buamon sa sila usahay, mura sa mga pari, ano bang mag-away tungod sa gahom. So atong panahon mga 13th, 14th century, nagkabangi ang mga cardinals, isig nag-insister kinsay mahimong Santo Papa. Mo tong na murag tulo ka buka tong Santo Papa ato nga ni-claim na ako Santo Papa sago ana ang nakasulbad ani og nitudlo kinsay tinuod nga Santo Papa og mipalingkod ni anang maong Santo Papa dito sa kanang St. Peter mao si St. Catherine of Siena. Nya kay hadlukan man tong Santo Papa ha, di lang ako isulti kay basig mahibaw mo pero naam na sa internet. Niingon siya ni St. Catherine, lagi kahibaw ko nga ako mo'y tinud nga Santo Papa, pero patyo niya kung mulingkod ko dito. Ingon si St. Catherine, ubanan, di ka? Di lang nga. Ang usa ka lay person mo, hindi uban, puyo dito St. Peter, wa sila magluog, ha? Kanang, kuha lang siya dito ba, ning assist siya Santo Papa. Kaya Santo Papa, hadlukan. Hadlok mamatay, kay, mausik niya, kulikta. Si St. Catherine, waman, kay pobre man, anad mas ka pobre, ang gilingkuran dito. Ug mao tong nahiusa pagbalik ang simbahan. Nabalik tangan to sa lingkuran as Roma. Pagkadako sa nabuhat aning usa ka tawo nga nagpuyo sa labing pait nga kahimtang kun atong unahon-ahon karon. Kadako lang gyapon sa nahatag nga kaayuhan tungod kay naa niya ang buhi nga pagtuo sa Ginoo, naa pagid niya ang pagpuyo hasta iya mga ginikanan nagpuyo gyud sa tinuod nga pagtuo. Muna karon hadlok ay tayo ng COVID na mupatay og mga tao, pero ang mga tao karon panahon na kasagaran di mahadlok mag-abortion. Ipapatay ang anak nga naastiyan kay ikatulo na, kay ikaduha na, kay ikalima na, kay ikaunom na nga bata, patyon ko na lang ni. Nya kun atoa ibutang sa ika-15 nga anak nimo ang makahatag og kalipay nga dako kayos kalibutan, imo nang gipatay. Muna daghan nato nga gipatay ang kabubuton sa Ginoo karon. Kusog kitang mupatay sa will of God. Nya kusog kitang maingon matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Unya gipatay na din nato ang iyang kabubuton gamit anang kondom, gamit anang pills, pagpa-abortion, palaygit, pabasiktomy. Nya siging premarital sex ato mga batanon karon perti nang daghana. Siging tinukhangay way mga kasal. Daghan sa kay mga babae magpatukhang bisag dili asawa kinabitay. Swerte lang ron kay quarantine wa tingali ko kay kalugar. Usahay gud tungod sa karampant na ani, makaapil na lang sa may usahay. Mo na nga simbak ko in town masin. Wa sa ko kasiguro gyapon no. Kay kuan naman kayo kanang pareho ko na bang available kayo ang kanang na ang virus nga COVID. Bisa kung saan ni mugli kayo usahay maigo gyud ka. Nya karon kay available naman kay ning gitawag tong immorality sa cellphone palandaan porti naman kusugas pornography hasta ang 6 years old 5-year-old nga bata basta makakupot og cellphone maka-open naman niya ng porn diha. Di kami maapil ana. Istoryahe. Apil sa gan. Nya makahatag pa rin natong kalipay wa na kay wa na may Ginoo. Si St. Catherine of Siena gitawag og Virgin and Doctor of the Church. Virgin pasabot na ay purity, wa magminyo para sa Ginoo. Nya Doctor of the Church tungod kay nakapalawom siya, nakapatinaw siya sa atong pagtuo nga Katoliko. Hinaut ta kitang tanan mo strive sa daaning virginity, purity. Labi na mo mga batanon nga mga babae, hala, strive mo anang virginity. Labing tamis o pinakanindot nga kinabuhi sa usa ka babae magpabilin nga virgin apil sad ang laki. Labing nindot o labing tamis nga kinabuhi sa managtiayon basta nakasal sila una pa sila naghimo anang sex. Para nako mo gani pinakanindot yon. Pero kay makasa man kita halal restore niya nang gitawag og moral virginity. Muna nga si Kristo mi-offer diri sa atong kuan nga ako ang pagkaon nganuman kay makahimo gyapon ta pagduol niya bisan pa og nakasa na tagmaayo og matod pa niya dili ta niya balibaran di gid ta niya isalikway
mo na restore our, kay daghan naman kita mga sa karon, apil na ning nagwali. So let us restore our moral, spiritual virginity. Palimpyuhan nato ni Kristo. Muna sa ato rong enhanced community quarantine, diya sa inyong balay, hala, paglinimpyuhay mo, basa sa Bible, balik sa Ginoo. Kamong mga ginikanan nimo pagsigyaw-yaw ay pagsigi na pamalikas diha, siging pangasaba ng mga bata, muna inyong buhatos quarantine, na tiwason yung COVID ana. Ayaw, panggaan ng inyong mga anak ng mga buangon, apil sa ng mga buutan nga anak. Kanang anak na dako kay kaon, yan imang hugas, panggaan lang gyapon, ayaw yaw-yawi. Anak, kanang anak na magsigilag tanaw ng cellphone, di gani hapit mo tagad nimo, hala tagda, kanang kuana, alalay diha, samtang nagduwa sa cellphone, palitig snacks, ano ba? Ayaw sig yaw-yaw, aron di ka makasa, nya madugay ka ng imong anak, masuod na nimo, magsige na nagduol nimo, kay mga yung snacks. Ana, hantod nga magkasuod mo maayo, damtan nag mga 20 katuig, mabuutan gina. May nanagot. Nya, kuan din na, inahanglan din nato ikasubo, nga moabot sa siya 20 katuig, una pa mabuutan. Hay may labi no, moabot na lang nagsitinta ang anyos, ang edad anak, buangon lang yapon. Mas kuyaw na. Mao na nga atong ipaabot ngadto sa matag usa ang atong grasya nga nadawat sa Ginoo pinaagi sa pagbalik usa sa atong personal purity, personal virginity, unya palawom sa pagtuo ginamit ang pagtulun-an sa mga santos labi na gyud ni Saint Catherine of Siena. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mibuot nga ang tanang katawhan maluwas ug muila ug mutuo kaniya sa bugtong anak na nabanhaw. Busa modangop kita sa Dios uban ining maong pagtuo ug muingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan mapadayunon nga magsanyaw sa maayong balita ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nasod mudawat sa pulong ni Kristo aron nga mabatunan ang kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga naisalaag makatultol na sa dalan sa kahimpitan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga kita nga nagsaulog sa misa atong mapaambit ang kalinaw ug gugma ngadto sa uban. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nangamatay manipayong mupuyo uban ni Kristo ngadto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Amahan sa dakong paglaom misalig kami sa imong dunggo ng among mga pag-ampo. Dawata kining among gipangamuyo diha sa gugma o pagtuo sa pangama ni Santa Catalina sa Siena diha pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alas pa na paghimayan.
Alam sa kabusuan sa tibok ng santos na Simon. Dawata Ginoo ang makaluwas nga gasa nga among gihalad sa paghandom kang Santa Catalina aron tinudluan sa iyang mga pagpahimangno o panig-ingnan sa dugang kadasig. Makapasalamat kami kanimo ang matuod nga Dios. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Nasa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw mato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matawag. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil ko nagdaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namon ning misa karon o kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Catalina sa Siena, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon
pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusap ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug di mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang hinayaan ang gapong panghimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinga. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Inuutod ako ang mayong kalawat kanimo at panipamamulaang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. Ginoo, ang langitnong kalanon nga among gikalawat nga maoy nag-alima sa kinabuhing yutan-on ni Santa Catalina, maghatag unta kanamo sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Kabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kiniamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga grasya nga ato nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Makahatag tag kalipay unya malipay sa ta. Ang ato lang buhaton sama ni Saint Catherine of Siena ug sa tanang mga santos nga mutuo lang gid ta sa Ginoo, musangyaw sa Ginoo labi na gyud sa pagkabanhaw. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Marasal kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O Maria, Sa Pilipinas, manalipdi kami sa mga katalakman. Aga kami ngadto sa manluluwas, si Kristo